Moabot sa 28 ka mga simbahan, gym o kapilya ang magpahigayon og misa de Gallo diha sa Dakbayan sa Talisay. Kini aron kalikayan ang pagdasok sa mga tao ngadto sa pipila ka mga simbahan. Anang report ni Femari Dumabo. Sa Nazareth, gidawat niya uban sa Kay napalantawan ng magdasok sa mga manimbahay sa pagsugod sa Misa de Gallo, hinungdan nga usa sa nasabutan ang padayong himuon nga mga santos nga misa sa mga kapilya og gym. Mato ni Joy Tumulak, Pangulo sa City Toda, nga mismo mga pari sa 8 ka parokya ang nirekomendar ni ini atol sa gipahigayon nilang coordination meeting uban sa kapulisan, Talisay City Fire ug sa uban pang sektor. Dako sad ni siya namo og ikatabang sa traffic kunya mas makatabang pud niya siya sa pag-manage sa atong traffic once nga ikatag ang mga misa. Kay kung adto lang siya magkonsisok sa usa ka dako nga simbahan, kuwangon ang area, kuwangon ang suod sa simbahan, sumuna nga mapiktuhan na noon ang atong dagan sa traffic. Samtang usa ka lane sa tubangan sa St. Joseph Parish sa Barangay Tabunok ang sirad-an sa mga sakyanan. Samtang sa ulugo ng Misa de Gallo, hinuon ablihan na usab dayon human sa misa. Gikan sa 4 sa buntag hangtod pasado 5 sa buntag, sirado ang daan nga pa northbound. Ang pa southbound nga lane ang himuon nga two-way. Duha sa mga simbahan sa Dakbayan ang mopahigayon og anticipated mass sugod Biyernes sa gabii. Nakalerto na usabang ubang mga ahensya sa gobyerno ug mga force multipliers pagsiguro sa seguridad sa tanan. Uban ni Rod Prado, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.